Lingkod ang may lingkuranan, maayong buntag ninyong tanan. Okay pa mo? Very good. Isa na lang. Upa na lang. Tapos na. Pasko na. Kompleto na ang atong misa de Gallo. Salamat sa Diyos. Buhi pata. Amen. Kisa may magdali pa der dito ay. Mamasko pata. O sige na. Mintas buhi pata, mahala ang Ginoong Diyos. Alagari ang atong Ginoong Diyos. Mahala ang atong isig katao. Mo kanang direksyon mo nang maghatod ka nato ngadto sa iyang gingharian. Amen. Kamo mga inahan, anya karon dinhi sa unang pagpanganak ninyo, musinggit ba mo? Inahan na ako. Kalipay ba? Nahimong inahan. Ang babae, mahimong inahan pag manganak siya. Magmabdos og 9 months and then manganak siya. Mahimong inahan og kahanga-hanga, no? Dako ka na ikapagmamalaki pasigarbo sa mga babae kung manganak na sila. Amen? Mo gani na ay mga anak na dili asawa pero nahimong inahan. Na ay inahan na ay asawa dili naman inahan. Gets nyo? Kuha nyo. Na ay nahimong inahan pero dili asawa. Okay ba na? Dili. Na ay asawa apan dili inahan. Mana na hitabo. Sa mga lalaki pod, sa mga amahan, mga bana, pagkahimugso pod sa unang anak nila, musigit pod ang lalaki, ang bana, amahan na ako. Kaya na maiya anak. Ngunya, kuhaon dayon sa amahan ang bata, iya dayon puguson, tungod siyang kalipay, magkanta-kanta dayon siya. Mutanaw sa bata, murag ako, murag dili, murag ako, murag dili. Nagduda pa. Lipay na, lipay mo na karon, perteng lipayan ni Zacarias, ni Isabel, sa ilang pagkatigulang na, mga tiguwang na sila, na miabot kayo ang lagi pangandoy silang kinabuhi, na magkaanak sila magtiayon. Kaya mo man ang pangandoy sa magtiayon, na magkaanak sila. Hatagan sila sa grasya sa Dios, mao ang anak. Mao na sakripisyo sa ginikanan, mag-anto sila pagpadako sa anak, tungod kay kalipay Manila ang pagdawat sa maong kasa gikan sa Dios. Mao po rin ay huna-hunaon sa mga anak na ayaw ka mo gahiolo, ayaw ka suwail, ayaw ka mo ayaw nyo tubag-tubag ayaw ginikanan. Kay grabe ang ilang sakripisyo sa pagmabdos pa lang. Dala-dala yung tiyan, bisan asa sila maadto-adto uban-uban, kay naa sa tiyan ang iya anak. Unya paghimugso 50-50. Dili sa iyon mga anak, mga igsuon. Kung magpa-opera pod ka cesarean, pagkadako na gasto. Anay, kauban ko sa, anaasay pa ko sa Kamotes. No ari nagkasakay kami sa fast crop, mo ari diri sa Cebu kay mga anak. 9 months naman iya. Unya, naabtan o nagpamati siya dito pa sa fast crop, wa pa kami makalanding. Sus, nagkagubot na. Namay po doktor na kasakay, di may nag-atiman. Una, naipod pare, kung siya mahitabo, bendisyon dayon. Siya mahitabo. Nabatian ko ba? Ingunaan ang banana. Dahil sige na,
okay ra mga anak diri sa Pascrap kay pagkamahal sa hospital, sige na, itudo na, wa jud na uwaw jud na tumabdos, na uwaw jud, wa jud makapanganak, na uwaw siguro sa pari, na uwaw sa doktor, o sa, kay wa may andam, buka ka kaniha, dagang tao, no, nadala jud sa hospital, gasto dako. Pero ang importante, nahimugso ang bata, normal, o happy ang ginikanan. Muna na sa ato mga ginikanan, mga igsoon, nga naghimugso ka nato, ato sila palakpakan, Mapa, salamat sa kinabuhi nga gihatag mo kanako. Pag na sultion niya, no? Pag nagkita ka mo sa iyo mama ug papa, thank you, salamat sa kinabuhi, instrumento kamo sa Dios na mahimugso ako ning kalibutan. Karon ining gihimugso ni Isabel na si Juan, mao kini ang mag-andam sa katawhan sa pag-abot sa atong Ginoo. Muna siya mamunyag sa mga tao aron paglimpyo sa ilang mga sala. Muna nga bunyag sa paghinulsol, kausyak tubig, paghinulsol, balik sa Dios, talikuri ang imong kasalanan. Sa ato karon, mangumpisal man, paglimpyo sa atong mga sala. Sige, rabatag kasaan ni kay social media, sa cellphone mo, gawas diha, Jesus, Ginoo ko, unsa naman ni nakita niya, daghan na, may pod kay nangumpisal, mukumpisal pod, Pader, nakasako kay pag-abri ko sa cellphone, nakakita ako, ay Pader, di, jod. Ingon ang pare, o niya, nalipay ka pagkikita mo, lipay pod, Pader. Pero nakasako, Pader, pag-angkon ba? Pag-angkon, no? Na nakasakay, nakahuna-huna. Anong nakasa? Naghuna-huna siya og dautan. Sa pag-anak na ni Isabel, parehas sa ato karong panahona na maglalis ang mga paryente, maglalis ang lolo, kisay ingalan sa bata. Mingon ang lolo, ako ngalan, mo ingalan diha. Mingon po ang inahan, i-appeal ako. Mingon po ang ginikanan, kami may amahan inahan anak, amo an kuan, kami an matuman. Muna lalis-lalis, angtod na mayo, bahin kita sa isa kangalan, si Concordia o si Domingo, tunga sila sa ngalan, ang ngalan sa bata, Concordia, Domingo, Dom, ang bata na kudom na noon. Mauta sa lalis-lalis. Sila Zacarias, yung ngandla nato ni Zacarias, the junior, yung si ang inahan no, ayaw, Juan ang ngalan sa bata. Unya, ang amahan ato konsultahon, yung pag-amahan gay kong nangayog sulat, di pa makasulti si Zacarias, pagsuwat ni Zacarias nga Juan ang iyang ngalan, na abli ang iyang dira o nakadaig siya sa Dios. Kay mo may sulti sa anghel, dili ka makasulti, maamang ka hangtod nga panganak ang imong anak. Kay wala mutuo si Zacarias na magmabdos ang iyang asawa nga si Isabel tungod kay tiguwang naman. 60 anyos sa pamayana. Di makatuo si Zacarias, o sa pa maipatutoy ini ako asawa na uga naman. O sa pagka himo pa ini na mag anak pa siya. Di mo na ingon ang akhir kay wa man kamutuo sa mayong balita nga akong gidala diha kan gitaho diha kanimo kay ako gipadala sa Dios Amahan para pagtaho nimo
na mahimo ka nang matuman ang imong pangandoy na magkaanak ka na. Mo na perteng lipayan ni Zacarias nang nanganak na si Isabel o si Mama Mary, giubanan po, parente man sila, giubanan si Isabel, kay lisod man po ang tiguang yung taon mga anak. Pero sa atong Ginoo wala may imposible mga igsoon. Mo gani contrast ang inahan sa anak sa Dios perting bataa pa, 14 years old mga ingon anak ang edad ni Maria. Onya ang tao, ang mga anak sa tao nga mag-andam, magpailaka sa mga tao sa manonobos, perting tiguwa nga pod ang ginikanan ni Juan nga magbubunyag. Bata o tiguwa lang. Ngano nga nagibuhat ka na sa Dios para ipakita sa katawhan na siya gamhanan. Gamhanan, walay imposible sa atong Ginoo. Muna si Maria, ulay ako, wako'y bana, wako'y lalaki, unsa man ako pagmabdos. Na muna, ang babae mumabdos lang kung adunay partner. Kung mag-inusara siya, di siya mumabdos. Muna ang sulti ni Maria, ulay ako. Una si Jose, uyab-uyab pamanto sila, sinayuran. Una respeto maging si Jose. Muna, maglalang kanimo ang Espiritu Santo. Diha, yung dahil si Mama Maria, Mama Mary, ako suluguon lamang, matuman unta kanako ang imong gipamulong. Muna iya pagka mapaubsanon o matinumanon sa plano sa Dios. Diha nagsugod ang plano sa kaluwasan sa yes pag-ako ni Maria nga mahimo siyang inahan. Nagsugod diha ang atong kaluwasan. Kay naay babae nga misugot nga mahimong inahan sa manluluwas. Ang problema kay siya magpaila, unsaon pag-ila kang Jesus na mauna ni ang Mesiyas, mauto kang Isabel, si Juan, manggikan kang Isabel. Nadugay na sila way anak, apan miabot ra gayud. Muna kita sa atong mga hangyo sa atong Ginoo, kay naay atong mga gipangayo sa atong Ginoong Dios, usay dugay mo abot kanato ang maong grasya nga atong gipangayo. Karon kay nagmisa de Gallo ka mo, kato makakumpleto og 9 kami sa de Gallo unsa may inyo hangyo sa Dios. Nabayo hangyo ato mga dalagang ulay, Ginoo, maminyo na unta ako sa 2024. Ako di ka maminyo, ayaw sa pamugos. Ampo na pod sa 2025. Unya Ginoo, kay mo 40 na raba ko. Saon taman. Wa mahabutan imo pat. O na pagkabutan 50 wag hapon adto na ka sa mahal na Birhen sa Regla. Mahal na Birhen sa Regla, giunsa mo pagbahin ang uban na halin ako nabilin. Dawat na ato. Tulo ba yan ang ato-atoan na bukasyon, tawag sa Dios, gitawag ka mo pagminyo. Daghan ang bisanong niini, daghan ang mitubag niini na pagtubag pagminyo. Sakto sad kay kun daghan ang mitubag pagpare, kaysa may misa ng pare, kinahanglan daghan ang magminyo para daghan ang misahan sa pare. Kay ang purpose sa pagminyo, procreation, pagpadaghan. Muna ayaw mo control. Kung pilay ihatag sa Dios dawata. Kami baya 11 ra baya kabuok. Gumaro. Karon na harvest na, tulo na lang ni kabuok. O, kita diyan, 11 tulo na lang ni. Usa kabuk dagang guwang, usa kabuk byudo, ug usa kabuk ulitaw. Kabalo na mo kisay ulitaw. Tulo na lang ni taon. So,
Muna na sa atong kinabuhi mga igsuon. Na unya nagminyo magbatinumanon ka mo. Pagbuutan ka mo kayo sanong ka mo sa tawag sa Dios na magminyo ganura ang iyong pamilya ngadto sa Dios. Unang iyo misyon. Dalhon ang mga anak makaila sa Dios, magmahal sa Dios, moserbisyo sa Dios. Ang uban nagpabilin dalaga ulit tao. Happy gihapon na kay tawag man na sa Dios na magpabiling kadalaga ulit tao. Happy siya. Unya ikatulo nagpari o nagmadri. Religious life. Una ikatulo. Unya happy mo pader, ngutada mo. Happy mo pader. Nawa may iyo partner. Happy man kay mao man ang kinabuhi nagihatag para namo nagitawag kami sa Dios. Happy man kami ni ana. Kay naa man kamo diha na maghatag og kalipay sa mga pari. Amen. Naman kamo na magmahal sa mga pari. Amen. Mahalon ninyo ang pari, mahalon dili pwede ang kunon. Kamo mga dalaga kay mga seminarista, nay ako mga seminarista dire upat ka buok din sila. Mahalon ayaw ang kuna para madayon ang lampag kapari. Ato mga pari sa una mga ayo ba ato sa Father Noel, Father Bobby, Father Jande iyo manggiangkon wa na magpari tao. Pwede na mahalon. Pwede ka Father, I love you. Kaway-kaway po ng pari. Salamat. Napay mangumpisal. Father, pwede ba mahigugman sa pari? Lako agay. Sala ba, Father, mahigugma sa pari? Mangumpisal ba? Sala ba, Father, mahigugma sa pari? Dili sala. Kaya ingon man ang atong Ginoo, maghigugma ay kamo. Pero kung imo lahi na imo gugma, na gusto mo siya ang kunon, lahi na istorya mga igsoon. Nay usa ka pari mo gihapunaan sulti sa babae. Sala ba pader may gugma? Gitanaw sa pari. Pagtanaw niya, pitsido man. Sala day, ayaw, sala day. O niya, kung gwapa di ito, dili sala. Ana lang, laitag bukasyon sa atong kinabuhi mga igsuon. Nagbari ang tawag sa Dios. Kung asa ka no sanong sa tawag sa Dios, kung eksakto ang tawag sa Dios, happy ka. Amen. Kung eksakto na ikaw gitawag sa Dios para magminyo, nagminyo pod ka, so takdo ang plano sa Dios para kanimo, happy ka. Gitawag ka pagkapari, unya, di man di ay, ikaw ramay di ay interesado mapari, kaya para nimo gitawag ka sa Dios para magminyo, mugawas gayud niya siya, dili siya magdugay, kay dili siya happy sa maong kinabuhi, kay dili man mao ang tawag sa Dios alang kaniya. Muna ato na pabalandungan mga igsuon. Hindi kita basta-basta mukonsulta usa kita sa Dios. Ginoo, unsa magayud nga kinabuhi ang para nako. Na imo gusto para nako. Nanay ako uyab, Ginoo, nanay ako uyab, pero di pa ako final kay I am still searching the kind of life kung sa kinabuhi ang gusto mo para nako. Muna eksakto. Ayun yan, text tapos I love you, makita dito sa ilaw sa tulay, unya sunod nag-ipo na sunod. Sus, ayaw pagdali kay ang kabinyoon dili ganon, no? Muna daghan failures sa kabinyoon tungod kay wala mo konsulta sa atong Ginoo. Pag mo konsulta ka mo and then panalanginan sa Dios ang imong plano sa imong kinabuhi, sigurado ang success, sigurado ang kalampusan. Amen? Munang, karang uban ba kay kinang lang magminyo ka, happy jud ka.
Ayaw gool-gool, ayaw basol-basol. Happy jud ka. Kung simba ko ang imo na ba na nahubog nakulatahan ka, happy gihapon. Happy gihapon. Ginoo, kung mauni ang akong kahimtang na asawa para makasulod sa ibong gingharian, ako dawaton, ako antoson. Sige, di ikaw anak, pertendi payat sa atong Ginoo. Dili para sa ubang mga babae na balita man na sa radyo. Pag uli siya ba na hubog, mo lagi, dapat lagi, mo dapat lagi badaha. Hubog, unya natulog, kuha siya hatsahi, putol ang liog, tapos ang tanan. Ayaw nyo na buhata, mga igsuon, kay bugat ka na nga sala. Nainudool sa pari, ningon siya, Pader, mubuwag na ako, di ko na kaya, Pader. Kaya kung di ako mubuwag, kung di ko siya mapatay, basin ako ang mamatay. Unsay tambag sa pari. Ngunang pari, buhata day kung unsay maayo. Lesser evil. Buhata ang less ang evil. Buwag to sila kay di na niya kaya. Muna-una-unaon sa mga bana, oy, nagminyo ka mo para happy. Ayaw magpasakiti ang inyong minahal. Ang asawa mahalon, dili kulatahon. Amen. Manindog kita palihok.